Di na gyud mapugan ang pagtimaan sa Pasko. Nining pagsugod na sa bear month, mao ang ubang nang inabuhi nining panahon na naghinay-hinay na pod og kamas. Sama na lang niining manghimuay og parol. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Ermita proper sa Dakbayan sa Sugbo, taliwa sa ubay-ubay nga mga balay ug sadya nga komunidad, daghang mga pamilya dinhi ang nagnegosyo og mga parol. Sa pagsuroy sa GMA Regional TV ni atong weekend, nasayran nga di pa gyud hinuon tanan ang nagsugod na sa paggama sa mga Christmas decorations kay nabisi pa sa laing panginabuhian ug mga trabaho. Apan sa balay sa pamilyang Cano, gahinay-hinay na sila paggama. Ang padre di pamilya mo ay nagsugod paghimo niini, mga napu katuig na ang nakalabay. Sa pagkakaron, nagmaneho siya og tricycad ug kun mabakante ang oras, mudalikyat sa paghimo og mga parol. Sa una kay kuan man ning mangangkat naman ko sir. Angkat ako. Muna nga nagbuhat lang sa kog akong kaugalingon sir. Gipakita nila ang proseso sa pagbuhat niini. Ang mga materyales, foil nga may lain-lain nga kolor, garland, alambre ug cardboard isip hulmahan. Guntingon og pormahon kini aron makita ang 5 kabahin sa bituon. Ang anak nga si Daisy ang usa sa nakakaton sab sa paghimo niini aron ilang ibaligya panahon sa Kapaskuhan. Malipayon sila nga mibalik na ang negosyo. Pag pandemic sir, wala karon pa ni siya kabalik kinaning himo. Kay pandemic wala ba yatoy ko ando ka to ego. Mana niyang balik, mana ri kuan. Mana niyang pagbalik og himo sir. Tabang ra man ko niya. Tag 25 pesos ang baligya matag buok sa gamay nga parol. Sama sa paglaom nga hatod sa panahon sa Pasko, ang panghinaot ug pag-ampo usab ni Noy Tito karong panahona. Kung maayo na taglawas no, okay ra kung kuan. Maayo lakaw na kunya puhon. Sugod og paninda. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.